Welcome sa tawag ng tanghalian sa Tapon. Ang Moskitero, Janlo Kuskus. Ang Tigbangting, Gong Imbong. Our lovely Horados. Daryl Naril and Bada La Bandera. Ako de si Neil Torno, tagianing ang palayo bitin, dagang usod hanunon. Pero wa ko'y kapalit bugas. Ngano ni mao ni inter ko og tawag ng tanghalian. First contender, Ang Batang Hardinero, Neil Turno. I found a love. Can't you see I'm alone? Can't you see I'm alone? Di palayas kay way bugas. Ako palas. Nangilog hunas, ditas ilang anyas. Sus! Okay ra na iya, napay contest nga di ka dawaton. Ako dahil si Silvestre Abuyo, isa ko ka manuluay, nanulo ko atong niaging gabi eh. Pa, di malasa, natuno ko sa ibis, ako'y kapalit og tambal, munang niapil ko og tawag ng tanghalian. Ang manuluay sa alo, Silvestre Aboyo. Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang makapitan, kung mula sa puso ay tunay na. Ikaw dong, nindot kag tingog pero wa kay intro. Kuha na, padayuna na na. Ako, ang comment naman nimo, hilig kag kanta. Pero kanta di ganahan nimo. Ako dahil si James Dinopol. Sa una rin yung gimingaw sa akong crush nga si Ivana. Pero wa ko ikaplite. Padulong sa Manila. Ay, unang na-enter ko og tawag ng tanghalian. Ang sunod nga contender, Ivana's Idol, James Dinupol. Mutya ka baliling ng dailing. Ah, nakalimot man na. Sige. Next, next. Pwede mangyo. Ah, sige, tagalan lang chance. Sige, salamat. Tayo sa ah. Usahay baliling matud nila. Baliling usahay matud nila. Ah, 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 ah. Sus, dawatan na yung kamatauran. Oh, midli man to. Kay pag-asa, boss. Apila lang boxing boss. Midli man to. Apila lang, apila lang, Jod. Apila lang. Ako si Jan Limbaga, usa ka sugarol. Ako ikaabang sa bulang, apil ko sa tawag ng tanghalian. Next contender, ang sugarol sa Naga, John Limbaga. You are not alone. I am here with you. It's so far away. Ah! Ah! Unsay problema nako, sir? Dong, may man ta ka mo sayaw. Pero tawag ng tanghalian man eh. Ako dahil si Darwin James Bichula, usa ko ka manguprasay. Tanaw na ko, kulangon na halin aning upras na ko. May brato kay kilo mo nang niapil ko, tawag ng tanghalian. Unsa ra man. Mga singer ay wala may tarong ay. May taglagi mao ni ang sunod mauna. Ang mangopra singer sa Hacienda, James Mendiola. Finally, finally, naglaba ko og panty. Ang tunga dunay dugo, pagbali dunay tali. Wa jud kay swerte dong. Dong, tawag ng tanghalian eh. Di ni painom dong. Sus, abi na kog sa iskabulig, usara ka buang, buang manday tanan. Ako si Leonelo Eninio, usa ka magunahay. Pagkadimalas na putol akong guna. Una akong plano nga ipataon, akong ipawilding. Unang moapil ko og tawag ng tangalian. Our last contender, Ang manggunahing babaero, Tio Nilo. I injure you and never ask too much. Wonder what you would tomorrow. You don't you speak to me. I can do forevermore. I do smile to you. About you. Subuhan tawa niya. Bouncer, bouncer. Wa bungol. Bungol. Love you tonight. Gabi, di ang tingog niyo eh. Asa mo ni? Oh, Kanta ko! Nang ikaibigin ko, di mo alam dahil sa'yo, ako'y di makakain, di rin makatulog. Ano naman na? Na, na, ipakuha na, ipakuha na, ipakuha. Bouncer, kwa, kwa na. Bouncer, kwa na, bouncer. Lukoy, kung ako'y muling ibig rin Shout out kong Jillian ni Mel og sa iyang mama og sa iyang papa og sa iyang igsoon. Shout out. Shout out Rian ni Mel og sa iya ko ng amiga Jane Kristen Villanueva. Shout out. Shout out. Og shout out ni JR Layan from Bitoon. Wins Sepale, shout out. Og shout out ni Sila Med Gionaldo, o amping dia. Shout out ni Eugene Sibala, shout out. Shout out Bibars family, Dresina family from Helen May Bibars sa Bitoon. Shout out sa akong classmate, Rosmare Alberto. Shout out. Shout out Harbin Balansag, idol na Snell. Shout out Lanyuan dito ug sa iyang tropa sa Mactan na Pulapo. Shout out, amping mo diha. Shout out Rialen Delicano. Shout out. Shout out Althea Jane dito. Huy, amping diha. Og shout out ni CJ Manalo. Shout out ni Sonji Makinje Amping. Og shout out ni Zyron Dingkong. Bye. Og shout out ko ni Yuri Munoz Amping mo dati. Amping. Amping. Og shout out ni Krishna Torno og ni Jane Zolita og siyang mama og papa og siyang ate og siyang dodong og ni Nicole. Og amping silingan. Oh, Angel Rose. Sige. Shout out sa PYCC Dumanog, headed by FR Dev, by Raymart Iscomog Bamen. Shout out! Og shout out ni Kim Glitter, idol niya Swaway. Shout out! Og shout out 5F Sige Lagtagay from Baizel. Og shout out ni John Faith, Pitput Pat Pat. Shout out! Shout out ko ni Pader, Love Mars Menusa. O, amping na Pader, amping! Shout out yung Silingan, Jen Carlo dito. Shout out Englishiro. Og shout out ni Lurlen Menusa. Og shout out sa akong igagaw, Rinaldo de la Rita. Shout out kong Junel Estal, part, amping dia part. Amping dia. Og shout out ko ni Wilma dito, amping dati. Amping, amping. Og ay mo kalimot og subscribe sa among YouTube channel Tapon Vibes og sa among page, follow na din. Salamat. Ako na ay uyab dito sa gawas. Basta kwartahan pangit ka, sutunra ka. Sana all hitsuraan ko. Okay kayo. Guwapa, puti, sexy pa. Lami kayo.